Maya may wang amdang sa geba sige video siyem tagi pakum ta pipiro ko. Pakum pipira ka desiya Manipur State Government na pipira ka dabani ko. Ay ati at kanam ta dige pamde Manipur State Government dige pipira ka dabani aduga akogi ichinaw dagi sum pipira pasu yai aduga share so dagi pipira pasu yai. Ay waroi ngasi arkesan to bi waroi. Ay na kang singba singdaba ay na yengzamay matau sa tade tingbagi tisu ay di laway matau sa tade. Topo ba ay nangangay si kari maram gino. Maram di ay nazili da matau ka sa sarubagi. Uzaru pa tuda kay ba nga si bom nongmei kapak pa siya. Topo matamda ay na kun sangal mo da kun di prasado awa ba sa hakti na ipawe ba. Ado nga sige Jiri bam na tori ba kondisyon na do ay ko imphal may gunda tora masiba. Kwa ka na natraga bau para mamangda natraga ko konung mamangda tora ba natraga koktu kadang mong sugunu lady ba may kay mai sila tora mo tagadi kang do chingadra ba. Chimdong kumbiro ba. Iskon na tori po to bigadra ba chimdong kumbiro ba. Ado tau gre ba kay maramgi. Tau gre ba. Member na po member pang tau gam na order makadon tau gre ba. Ado laksani wangdi angzani mo wangdi. Jiri ki praja ki kansaring do nui moi kaya mga warorong nga neba sa kangbida baraba. Ay sitang ay hangzagi ko ay kiyam hanglahin mo tawtali. Hay ba bom nong may do imphal may honda babu parada natraga konong mamangda natraga kwa ka tennis ko manata pokhay ba to boy magadi kang to bigadra. Adubu imphal da tawdra banina Jiri da khala na tawgra banina control ka tawgre haina inthok pi bara banda ay hangza bani ko wahangoi na thamna pokpi sana sabi do akoy miwe bisa kansan tong nagada bane ba maitay Christian na mo kay do ba wa de yun de kas thai maitay Hindu ngang na riba maitay Christian na su kay do ba maitay Hindu se punjal laga UN da kay do ba ay ko giwan tabi lo sangi ba waro chilo sangi ba trobong lo kang ba sang mangamdri ba may ama sige da magtali ay ko puno ko na mina ba kyam kayer punamak may tay matane ba chaning ba drama salaga su tobo chaning ba lining sal patara ka su miyoy ba magikan sana ba siya si yaw ko da ba ne ba adubo nga si tawri ba mong siya na kuya tawri mong do Jiri bangi prasagi kyam kansan to bi bano ba siya ay wahong na hangzage ba ay hangzage ba hangzig lay ba tamna po pi sana sabi probung kokru kodang ban praja sugunu sero lay ba let jon da lay ba itamo lang pore lay ba may kay sige praja sini kansan to bi ba simdang kumpiro ba nga si so iPhone tawzay tawe ba mo su pende bi masin du ba pende khange ba pende ba ado ba ay na hayza ningi na ay koki Manipugi siyo so na apel amatang sa piyo ba sa piyo ha ba niya ba koyra mo lai dito ay koyra ba yaye ba topo bukan saring dunia ba matong tayo si miyo ba manihing ba matamda am ko sang sa ba hai ba Jiri ba na toy ba tog dog to imphal mayon da toksi ba kang singgadra ba iskon na toy po to lak na gadra ba nga sila iba miyam da warog deba madubu yahali ba organize story ba achoba mi chairman karikra member karikra mayam dunia ba ino warog isi adubu arki sante bina warog ba ba sidina lam na mang da ba ba sa ay nga si haiseram thank you